Kapin sa 200 kamasakop sa City Traffic Management System sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang ipabo sa surprise drug test karong adlaw. Si Loan meron din sa exclusive report. Gipatawag alang sa usa ka tigom dinhi sa Hoops Dome ang tanang 242 ka mga sakop sa Lapu-Lapu City Traffic Management System kon CTMS. Atol sa tigom, gipaubo sa kinalit nga drug test ang tanang mga personnel. Okay ra ma'am, para may bawaan o kuan may mama kanang adik-adik maging mga kuan ma'am. Mas maayo sa naman para malikay sa tag kuan mo ba unsay maka maayo gud sa kuan nga to nga dili mahugawan atong bagong administrasyon ba. Ma-check up tanan. Apan may absent nga tulo, usa anaa sa tambalanan kay nadisgrasya sa gimanehong motorsiklo, apan ang duha wa mihatag og katin-awan sa wa nila pagtunga sa tigom. Actually, naagyod kay sa akong tanaw na may uban nga kadurahan pero ang uban na wa mo tunga. Human after na kadtong wala mo pakita aron report mo turnover pag report ito nga mao ni mga tawo na wala mo tunga. Matod ni Gary Lau, Executive Director sa Lapu-Lapu City Office of Substance Abuse Prevention kon CLOSAP, nga random ang pagpili nila sa mga buhatan kan sa mga personnel ipaubos sa kinalit nga drug test. Kaning sa CTMS, it was the mayor. Si Mayor Gyud ang nanawag nga ipapadrug test ang tanang CTMS. So, i-random naman ta gyud nako. Sa 242 ka mga sakop sa CTMS, tulo niini ang regular, 18 ang casual, samtang 221 ang mga job order personnel. Hayan ug mga adlaw, masayran ang resulta sa kinalit nga drug test. Samtang gipahibaw ni Lau nga gitaktak na ang duha ka mga sakop sa CDRRMO nga mga job order personnel nga nagpositibo sa drug test sa miaging semana. To update you sa katuduha ka buok nga nagka-positive, I was informed by the Secretary of the Mayor that the termination order was given to them. Katunduha. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisda.